Nahinabi sa Sunstar Pilipinas ni paambit sa ilang isakripisyo ug ubang pamaagi sa penitensya. Mag-drive na. Mag-drive. Mag-drive na ito ang pagsakripisyo. Dili mag Facebook, kanang dili mag party or kanang kuan lang, bakasyon lang sa. Dili sa magligo-ligo niya. Di mag happy. Ang ibili ng iPad para kuan. Dili maka Facebook, internet for how many days siguro? Duty kanya isip usa ka asawa siguro kana lang kanang abstinence kanya isa po diya kung bano wala po diri na sa police man po siya dili lang sa mi magkita for 1 week. Ako isakripisyo ron ma mga akong pamilya ni ako diri magtrabaho sa Outbus. Kay di man jud ko kauli kay trabaho may ako diri. Di man namo kabiyaan namong pisto. Patis pagkaon magkuan mi maghanda mig binignit. Sakripisyo o ka dili man magkuan man kanang dili man mukaon og kanang mga pagkaon nga for example lang pagkaon nga kanang kanon kanang magpasting ba maglugaw-lugaw ra. Sakripisyo narap ko diri sa terminal ay. Kamu trabaho nara gyud minister terminal na ako Sundays. Amo pagpalarga sa truck oras-oras muna siya mga traka Sundays bus liner muna nga sakripisyo karon monitoring mi sa mga tao nga mabay nga dili sila magka-yagaw sa kaniadto sa nasakit pa akong mama kanang ako nagyutong gikuan kay for 7 years man nga nakuha akong mama di pa nga ilang na ako nga mo akong i-give up para makapahuway ko gihatag sa Lord.